Ngayon diya sa to ang mapagbasa karon og sa to ebanghelyo, si Jesus bibisita sa iyang lungsod. Kung ato ang tanawon makaigsunan, si Jesus mo ang mas labing ka mahigugmaon nga tao. Daghan siyang nahimamat nga mga tao, ang uban gikan sa iyang lungsod nga diin siya nagpuyo pero gisalikway siya. Nining passage sa ebanghelyo, sila misalikway kang Isus kay ilado manila kaayo siya. Jesus was too familiar. They assumed they knew him well, o kining ilahang partial knowledge nagbuta kanila sa mas dako nga kamatuoran nga ang Mesiyas anaa sa ilahang taliwala. Mangigso na nga to ang garbo, maoy magduso ka nato sa paghimo og conclusion og muhusga dayon. Mangigsuon ang Mesiyas anaa sa atong taliwala matag adlaw. Ablihan nato ang atong makasing-kasing ug masinugtanon sa iyang pag-aghat ug dili magmagahi pinaagi sa ato ang garbo. Malisod kung madunggan nimo ang kamatuoran. Hearing the truth can be difficult. Sa kanunay, kita dili ganahan o constructive criticism or negative feedback. Pero kini usa kadako nga pagpahinumdom nga kita dili perpekto, nga kita nanginahanglan og Ginoo. Ang garbo o kakawangan adunay lig-on nga mga gamot ug ang mga pagbati makapabuta. Pero kita nahibalo ug atong ihalad ang atong pagkamakasala ug mga pagbati ngadto sa Ginoo diha sa sakramento sa kumpisal. We are transformed, our virtue is strengthened, ug kita mahimo nga gawasnon nga mga tawo sa Ginoo nga diin gibugna kita ug gitawag. Sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, mangutana kita sa atong kaugalingon. Sa unsa nga paagi nga akong gisalikway si Jesus? Sa unsa nga paagi nga ako ang gidipinsahan si Jesus? May nagpalihog para sa katalimbanong pagampo.